Nalipayon. Kaya nga naman, daghan magpagkaon karon sa lamisa. O sa inyong giandam, litson. Oh, grabe, litson magidayon. Siya rin ko'y mag-invite sa kusa. Andam sa, kaganiha dito ko sa namay at bang simbahan na may prutasan diha, di ba? Duol ko, nangutana ko, tagpila ka ni ilang mga prutas diri. Daghan kayo mga tao, nagtapok, nagpunsisok, nagiluganay. Tagpilang prutas, perting mahala. Pero ang pangutana, gawa sa pagpangandam sa daghang pagkaon, litson, hamon di bola, nama mo hamon di bola mga liminister, no? Kadawat man ni sila diri. Daghan kita gandamon, pero usak sa mga highlight basta kay New Year's Eve dili mawala kining tradisyon sa Pilipino ang mga prutas. Balik-balikod yun ako ni prutas. Pila gay na kabuk andamon basta kay magbuto-buto na. Pila kabuok prutas. Tebalo lagi mo. 13 ka prutas. Ngano man 13, unsay naa sa 13? Magic 13, lucky number ng 13. Brad? Dili. Ayun sila, Father, kinahanglan kumpleto ka sa prutas. Sinumdum ko sa una dito sa amo, tungwa pa ko'y buot ba? Tuwa pasipon. Amo ang pamilya, matarantar na akong iyaan. Mamalit ko prutas kay kuwang pa lista. Kuwang pa unsay wala. Lingin-lingin, kinahanglan lingin-lingin nga prutas. Kinahanglan kumpleto ang prutas. 13 man lagi na kabuok. Sus, ang mga asawa, kuwang na balaka. Kay purting mahala. Kaya usawan man og kuwag duha. O na may duha kalingin ng imong bana, kuhaan na kapit. Para makumpleto. Gulgula. Para maswerte. Kay mo man ang tuyo na to, no? Swerte. Swerte yun na ikaayo na, no? Naapa na karon? Nag-practice pa mo na? Bukot-buton kay mo. Kaysa may nag-andam. Klaro na to ni siya. Oh? Please help evangelize. Ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan, dili paswerte ha. Shh. Dili ang ato ang kinabuhi sa 2025 kinahanglan daghan kog kwarta. Dapat lingin-lingin ang akong prutas, lingin, kinahanglan 13, kinahanglan presko, kinahanglan bako, butang sa lamisa. Unsaon man og way prutas. Unsaon man kung mahal ang prutas. Unsaon man og di ka kapalit og prutas. Malas ka. Napailain. Gawas sa prutas. Klaro ta ha, walay nagprutas-prutas niya. Again ha, klaro na ko ni. Okay ra gyud no mag-andam kag daghang prutas. Walay problema ana. Hala pangaon og daghang prutas. Nindot ta siya kay para healthy lifestyle. Pero kung ang tuyo nato nga magdala tag prutas sa tungang gabi para magswerte-swerte, dili na mao ha. Ay sang